Ang pagtuo mao ang pagdaog nga nagadaog sa kalibutan. Gipanganak gikan sa Dios ang tanan nagatuo nga si Jesus mao ang Kristo, ug ang tanan nga nagahigugma sa nanganak nahigugma usab sa gianak. Og atong maila nga kita nagahigugma sa mga anak sa Dios. Pinaagi niini kun magahigugma kita sa Dios o magatuman sa iyang mga sugo. Kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga paggabantayan ta sa iyang mga sugo. Og ang iyang mga sugo dili mabugat kay bisan unsa nga igaanak gikan sa Dios mudaog sa kalibutan. Og ang pagdaog nga nagadaog sa kalibutan mao kini ang atong pagtuo. Og kinsa ba ang mananaog sa kalibutan kun dili siya lamang nga nagatuo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Sa may pagsagot ako. Sana. So, kung naa kay pagtuo, May pagtuo sa atong Dios. Dapat na siya'y buhat. Kaya pagtuo nga walay buhat, patay. Kaya po na siya. okay, ang atong pagtuo, kailangan natay pagtuo sa Diyos. We have trust to God. Basta na ang dos. Ug atong maila nga kita nagahigugma sa mga anak sa Diyos. Pinaagikin niini kung magahigugma kita sa Diyos o magatuman sa iyang mga sugo. So, Follow. kailangan ka nga may gugma sa kalawan sa Diyos. May gugma. Dapat itong gagmahal sa kimudaan ang atong buhay nga Diyos. Ang pagtuo mao ang pagdaog sa nagadaog sa kalibutan. Set Him as your first priority. So we have trust to God. Madaog na matanan. If you have, example, if you have problems or horrible situation, if you have trust to God, God always provided in your problems. God always will support you. God always, because God is love. Mo na yung God is love. Kaya ang Diyos, good naman. So,